Igsoon kabantay ba mo? Bisan unsa pa kadaghan natong sapi, bisan pagmansyon ng atong balay karon natay sakyanan, unsa pa atong gihimo ining kalibutan nga na-enjoy ta. Pero ang ending no, atur gyapon biyaan, mamatera gyapon ta nga wa tay madala maski gamay. Lakton nga pagkasulti kung unsa may naa nato karon, di siya nato angay bitaw nga mauna lang atong Diyos ba nga diya na lang yun ta nag-circle kanunay sa atong kinabuhi paningkamot, pangitagwarta para sa pangandoy kay ngano mamatera man ta dayon maski gamay kung sa may napundar nato dili na siya makatabang para maluwas ta kay ngano ang tinuod ayaw mo pagunahuna nga walay kinabuhi human mamatay na ta nga ang tao miingon nga mag-enjoy ta kay ang tanan sa kalibutan ra nope igsoon sayop ka. There is life after death. Naay kinabuhi human sa kamatayon ug mao nay dapat natong pangandaman. Kay nga naman human sa kamatayon ipahiluna ta sa Ginoo kung asa ta mo paingon adto ba ta sa langit o sa impyerno. Ug pinakasakit man didto lifetime. Ug simba ko maimpyerno ta, imagine na lifetime forever didto ka magantos ta. Pero pag nalangit sad ta, lifetime sad tang makatagamtam sa kalipay nga walay katapusan. Ug kining tanan dunay requirements. So kung nakita ni yuta, kung nangandoy ta nga moadto tag langit, daghan yung kasakit nga atong masinati, no? Kay ang Dios nagaingon man gyud, kung gusto nga mosunod ka nako, pagpasan mo sa iyong krus. Ug kanang krus nga atong gipasan, mao nang mga kasakit, mga problemang pagsulay nga atong giatubang karon. Pero unsa maning tawo, mas ginahan nga moadto sa lapad nga dalan kay walay mga pag-antos ug kasakit. Ang tao ginahan maimpyerno. Nga naman, mingon po ng tao nga, unya nakaato di mo impyerno. Kita dai mo nga naay namatay nga nibalik, diba? Inana nga mga pilosopo nga tubag sa mga tao nga kulang og pagtuo sa Ginoo. Pero realidad, musugot man tag sa dili kamatuoran nga may langit ug impyerno igsuon. Mao nang ayaw pa kadak-i ang tanang butang nga naan nimo kay temporary lang. Make your life balance. Dili puro para sa lawas, kundi gahini og panahon ang kalag. Kay sa atong kabisi na lang karon, bisan sa pag-ampo, di na nato mahimo kay busy ta, bisan sa pagsimba, di na ta makagyan og oras niini kay busy na ta. Kana may dili maayo kay makaluluoy unya ta kung maabot na unya ang kamatayon. Kay unsay naa nato karon dili makatabang para sa atong kaluwasan ug ang Ginoo dili mabayaran og salapi ug bahandi kundi ang atong kaluwasan sakripisyohan ug mag-antos kita pinaagi sa pagmatarong o pagtuman sa iyang makasubuan.